Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Usa ka transport cooperative sa Cagayan de Oro City, temporaryo unang mihunong sa ilang operasyon tungod sa nagpadayong pagsipa sa presyo sa krudo. Libreng sakay alang sa mga apektadong mga commuter, nagtambayayong ang barangay ug LGU. Ani ang report ni James Paulo Yap. Sukad pa ni adtong Biyernes Santo, April 3. Anaa na lamang sa garahe ang anaa sa 30 ka mga units sa modernized jeep nga iya sa PNROA kanituang Transport Cooperative o Pontransco. Temporaryo una nilang giundang ang ilang operasyon tungod dili na makaya pa sa ilang kooperatiba ang padayong pagsaka sa presyo sa krudo. Sumala sa Pontransco, sukad miulbo ang kagubot sa Middle East nga may resulta sa pagsipa sa presyo sa petrolyo. Halos wala na'y mauli sa pamilya ang ilang mga driver. Hasta ang reserve fund sa ilang kooperatiba ang naggamit na sab sa pagpalit og krudo. Dili na gyud makaya, sir. Tapal na. Sukad sa March 5, tapal naman gyud to. So ato lang tong gisustinihan tungod kay napamantay pantapal. Pero karon hasta ang among mga reserve fund nahuro naman. Sumala pa nga sukad nagsugod ang fuel crisis sa nasod. Hangtod karon wala pa sila'y nadawat nga hinabang gikan sa gobyerno. Panawagan nila karon sa gobyerno nga unta mahatag na ang subsidiya alang sa mga transport operators ug ang ayuda nga para sa mga drivers aron makapadayon sila sa ilang operasyon. Samtang gikatakdang tigumon sa Cagayan de Oro City LGU ang mga transport operator sa syudad karong hapon aron hisgutan ang posibleng intervention karong padayon gihapon ang pagsaka sa presyo sa petrolyo. Until ma-receive na mo ang subsidy, doon na tayo maka-implement mi sa 3 pesos nga dugang pamasahe. Kana, kaya pa mi mo balik. Alang sa mga apektadong commuters gikan sa barangay Kanituan, adunay mga sakyanan nga giandam ang barangay sa pakigtambayayong sa Cagayan de Oro City LGU nga mamahimong masakyan pasulod og gawas sa maong barangay. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.